Pa, sa tinuod lang pa. Gusto man akong sa dili pa. Gusto man jud ko mahimong doktor pa. Pero gisit aside na ko kung mga pangandoy pa. Tungod kay kita mga lalaki pa, manginahanglan ta kapares sa atong kinabuhi. Oo, kabalo man ko. Mangita kita kapares sa atong kinabuhi, pero iunaw tani mo ng imong pag-eskwela para matanda sa inyong duha unta og magkadayon mong duha. Aron mauas po tayo sa atong kalisod. Dili man na para sa kuha, para man na sa imuha. Ah, kabalo ko nga nasakitan na kay kapag-ayo pa. Pasiluan ko pa. Pag-ayo ko pa sa ilo niyo pa. Gibuhat na matanan para sa kuha pa. Pero ako ang naipagkulang. Sige pa, mulakaw na ko. Nak, bago ka malakaw na, naagi ang taon. Mahuman ka sa pag-eskwela in town. Kabalo ba ito ka sa tuwang kapubliho na to, mga pagandoy na mo sa kinabuhi. Napoy mo angkol nga dito ka papuyon. Ang kamot yun, kaya magpadala po kung nga allowance nimo ha. Oh, sige pa. Sige, amping. Ay, ko. Sige, sige, amping, amping anak. Sige ra pa. Kaya basi kaluyan ay ko. Makalingkawas sa tas atong kapubliho na ni. Ay, kaluoy taon sa kong anak. Puyo dito sa kong igsuon. Lugay na po kayo magkita. Sige dong, pagpalingkamot ha, nga makahuman ka sa imong pag-eskwela, kaya ako diri malingkamot po ko bisag pobre ta, magpadala ko sa imong mga allowance dito. Ato lang tingali ko sa kuhang okrahan tingali, kay may na lang po to, harbis-harbis ko ato. Ay, may lang to makaluyan to kong anak makahuman sa eskwela. Makalingkawas ko ang kapubliho na mo aning taon. Paita. Ah, init naman kayo, muli sa tingali ko kay magutom naman. Lami agad ng tambay, oy. Sus, na ko ni mga matanon nga way mga planos kinabuhi, oh, tambay ra permente. Ako, pre. Oy, Col, shot sa. Ang kulbitoy. Nadi ka dira. Sige, sige, sige. Shot sa, oh. Naunsa nam kayo mura magdi amigo. Kamong duha ba? Wala may plano nga mga eskwela mo karon maangat-angat po mo sa inyong kinabuhi taon. Sige naman magtambay. Na, makaon ba ang grado? Wala lagi makaon nga grado. Pero huna-hunaan ninyo kanang grado mo modala ninyo ka makakita mo mga gwapo nga trabaho. Wala sa kong anak oh, naningkamot nga may eskwela. Naningkamot sa pagka-doktor. Karon sunod tuig mo graduate ato, doktor ato kong anak. Kamo tambay ra gapon mo. Sige ra kamo tungga-tungga anang inyong sige inom diha. Wa naman na nausong eskwela-eskwela karon Kol. Na naman nas diskarte. Bitaw jud Kol. Aw, umuna inyong hunahuna ninyong duha. Hantod ng mga tiguang mo, tambay ra gyud mo permente. Lahi man among gipangandoy Kol. Makainom na, paits na kayo eh. Mao gid Kol. Aw kamo, kamo man inyong mga desisyon ninyo sa inyong kinabuhi. Wala ko'y mahimo ninyong duha. Igo ako nagtambag ninyo. Basta kay bona ninyong desisyon, sige, adto ko. Sus, si Bitoy, sigpang hambog siyang anak. Ka chicks boy ato. Mao gid pre. Wala pa sa koros, nang hinambog na. Oh, tira na boss. Oh, dan inyong balay day, boss. Salamat ko, boss. Ah, sige, sige. Picture ko. Sige. Mo din pala yung dripang. Oh, mo niya mo balay diri man. Pasensya kayo. Pero ay kabala ka. Ako rin bahala ni Papa. Di man good. Mahadlo ko si Papa ba basig masuko. Labaw na kay buntis pa jud ko. Sige ra, ako rin bahala na. Tara. Pa. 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 Mahadlok mo ko pang uy niya, mura po kog maulaw. Ay kahadlok uy. Ako na lagi bahala lagi. Ay kaulaw. Ma'am. Ma'am. Uy, la. Akong anak, uli na. Uy, nak, kumusta naman ka? Kinsa man ikaw ba nimo? Ay maayong buntag Kol. Kinsa man na, Buknoy? Dako na ba igtihan? Pa, kanang mo nang niuli ko pa kay nang to koy gusto nga ingon sa imuha ba. Unsay buti mo ipasabot, Buknoy? Kanang pa, pasaylo adyo ko pa kay kabalo ko nga naglaom jud kag dako sa ko nga makahuman ko sa pagka-doktor. Adyo koy mahimo pa. Ulahin na jud tanan pa. Unsay ulahin na ang tanan, Buknoy? Usabta ko. Nag-asa ko nga may nga na ihuman ka sa mong pag-eskwela nga karon. Nguli ka nga, paano ka nga pasayloa ka? Usa man gid na. Ipasabta ko, pasabta ko, naglibog ko. Ing ani man gud ni Kol. Ayun na, ma'am. Ako rin bahala, ma'am. Pa, kabalo ko pa nga malain ka sa akong iingon karon pa. Inatunta pa nga mapasaylo ko nimo. Pag ina ko tuyo pa nga mapakis mong pangandoy sa kuha. So pasabot nimo Buknoy. Kanang gidala nang imong babae nga gidala diri. Anak na nimo? Oo pa. Kuha ng anak pa. Pag tulo na ka bulan pa. Kasi luka jud ko pag-ayo pa kay wa jud ko katuman sa akong pangandoy nimo. Abi nimo Buknoy, grabe gid akong taas kay kung expectation sa imo nga makahuman kag eskwela. Ipanghambog ta pa ka sa imong mga barkada diri nga makahuman kag eskwela. Unya karon muuli ka diri sa tuang palimalay, magdala babae nga buntis na, naunsa man taon ka? Muna karon pa nga niuli na lang gani ko sayo pa kay dili ko gusto nga magsige pa kag padala kwarta sa kuha niya. Wala na ko kahuman sa akong pagka-doktor. Nakabalo ba ka? Natanan ako mga abot ato diri sa bisag mga baligyan ato mga okra na to diha, mga sayutihan ato kalbasa pa diha. Tanan ako mga abot sa uma akong ipadala sa imong karon mahuman na ka sa imong mga pangandoy nga madoktor ka unya karon. Wala na imong gihimo sa kuha. Dalaan ako nimo babae diri nga buntis na. Naunsa man ning taon ka? Mo ganin karon pa nga pagay kong pasaylo nimo. Natuta pa nga mapasaylo ko nimo. Kay gusto man ako nga mahimong doktor pa. Pero di na ko punggan ako kasing-kasing pa nga mahigugma ba. Kabalo man ko ana, nakita tanang tao mahigugma man. Pero ang imong gi-promise ako nga mohuman ka sa mong pag-eskwela, ano mahawas ta sa tong kalisod. Grabe na ko. Grabe. Pa, dili mo kadawa sa imong papa. Uy, mauli na lang ko. Ay kabala ka man. Pasabto na ko si papa. Buknoy, explain ni ko nga anong nahitabo na. Di ba ang sabot na to nga mo eskwela ka? Unya karon sakit kayo sa hundugan, Buknoy, sakit kayo sa hundugan nga. Nako kay ko nga maganda sa imong kinabuhi nga mga mahimo kang doktor unya karon. Grabe ka. Pa, sa tinuod lang pa. Gusto man akong sa dili pa. Gusto man jud ko mahimong doktor pa. Pero giset aside na ko kung mga pangandoy pa. Tungod kay kita mga lalaki pa. Manginahanglan ta kapares sa atong kinabuhi. Oo, kabalo man ko. Mangita kita kapares sa atong kinabuhi, pero yung una tani mo ng imong pag-eskwela para matanda sa inyong duha unta og magkadayon mong duha. Aron mahuas po tayo sa atong kalisod. Dili man na para sa kuha, para man na sa imuha. Ah, kabalo ko nga nasakitan na kay kapag-ayo pa. Pasiluan ko pa. Pag-ayo ko pa sa ilo niyo pa. Gibuhat na matanan para sa kuha pa. Pero ako ang naipagkulang. Ako ang may sala pa. Pasiluan ko. Pasiluan ko. Wala ito mabuhat, anak mo, Noy. Kasang sakit kaya sa akong kasing-kasing nga maging anita. Pero, dili po kumusugot nga mula kao ni mong bae. Kung dala niya nga akong apo nga, di na nga ako makita. Nawat na lang ko na masang sakit sa akong kasing-kasing mo, Noy.